ako ililibit ang badgis. Magluluto ako yan na ginataan nga iito. Ini. Mau pa ini. Halo. Adi, itat yan na lulutuon. Iito. Ano tinglis ti ito? This is it. Ano man ko no? This is it. Gato kita tuno. Tunga imbaso. No. Antono para ito. DJ Aya. Sit aside. Antono. Kita ikaduha. One glass nga. Ikaduha. Ikaduha nga pag-ato. DJ Aya. Second extra. Grass bawang. Mix Club. Sibuyas. Luya. Ang laman na ito ng dilaw. Turmeric. DJ Bongbong. Cooking oil. Magunting la para panggisa. Una tayo gigisa para mahamot siya. Alternate unique. Improvise. Mahamot-hamot ng luya. Sunod ta.
Butang tanaan hatok. Butang tan kakang hatok. Tuno ang tuno. Tapos butang itat harang para medyo maharang-harang yan. Tapos takipan ulit natin para kumulo. Yes! Luto na siya! Wow, wow! Here we are. Ginataang ito. DJ Aya.